What's up guys? Mag road trip na sad ta this time. Atong i-road trip tong Balubal Indahag Mountain Road. Kato padulong sa Amaya bitaw. Direta sa Indahag nga portion atong tan-awon ang view pati ang dalan. Kita na ko sa internet gisiminto na daw nila, so atong i-check karon. Bani ko ninyo, tara let's go. Guys, ada gig view ba? Saan eh? Mountains kay ba? So wala pa gid ni na siminto diri na area. Ning apart. Tapos sila na human. Guys mo din ang agyanan sa Amaya View. If namo sa Cagayan magadtong Amaya View, maning dalan. Nakuha na nila. So una natoy balay diri pero nawala na. Wow. Sada na. Sumubo ra ang wala pa na siminto no. Dalan diri guys. Ipakita ninyo akong old videos diri. Okay dato nga rough road pa kayo ni diri na area. Aron na simentado nung kayo. Medyo napay putol no. Putol pa siya. Simentado na sad. Wow. Dan na gibay. Pasensya na kayo guys, dili ta mo mapakita og mga mga aerial shots kay walay ato. Wala tayo drone. Tara Amaya nalabyan na nato. Dili po dahil located tong Taffels Cafe. Pag-check akong old videos na ako'y video diya sa Taffels Cafe. Wow, dyan na kayo. Last ko nakaagi drill 1 year ago na.
way guys, dito dahil na mo gawas sa South Diversion Road. And I'm not sure kung nahuman na ba ni. Kaya nakita na ko sa map, wala pa man. So atong tanahon. Wow, sada nagidig kayo. Time check, it's 11:20 sa Kabuntagon. Subidahon na part. Wow. Diri pataman guys. Pagid siya. Magian siya pero mga motor na. Alright guys, mutuyok man ta. Kay mo park kung tako kay munaog ko. Dili na lang kung munaog. Balik na lang ta guys. Alright, di ara dali siya taman. Alright, pabalik na ta. guys na yung mga kubo. Bago nang akuan sa Amaya.
kasi pangalan na eh. No, ako nang nasa ibabaw. Kita niyo kubo. Bago na nga pwede ka magstay diya sa Amaya. Dito sa mga kubo. Guys, kaning right. Alright. Aning dalan padulong Amaya view. Kana. Alright. Ano itong rough road nga itong naiputi kasi tanan ay puti nga saan balas ba na tawagan extra careful sa trick isubidahon subidahon nga rough road nihabog lagi ni Dre. No. Habog naman kayo sa tanaw na. Una di man eh nga ni kahabog. At least guys, dili na kayo siya like before nga abdan gag pila ka minuto ay ka makaabot sa highway kay grabe ka rough road tapos lubak kaayo karon dali na kaayo makaabot sa highway dire sementado na sa dire karon no luag na so nabikil gani diri kay one way lang